ug diara mga katiil, tanawa mga katiil, gipraktisa na to alot si kung pag-umangkon mga katiil kay wala pa gitiwas og topi akong buhok sa ko ang manghod katong nagpatopi ka atong Domingo. So atong kaning Domingo, so karon pa ginato na edit mga katiil no, kay gumikan sa kabisi din, tapos sa mga kasinatian pod sa mga basir mga katiil no, medyo naapektuhan ta mga katiil, medyo naluya ta mga katiil no. Pero akong na-realize ang tanan nga nung ako man ang pasalabian nga mas daghan man ang gasuporta nako kay sa mga basir mo na nga ang mga basir. Pasalamat gyud po ko sa inyo kay gumikan nakahatag gyapon mo og dugang Dios ato ang mga video no mo na nga dire mga katiil ato ang praktisan ang ato ang pag-umangkon og alot mga katiil kay sa una manggupitay jud ko sa una mga katiil, pero lahi ito manggupit ko sa una mga katiil kay libre kalo. So karon mga katiil kay akong gibalik mga katiil ba og kabalo pa ba ko muka mo gupit mga katiil. So medyo piki na gid mga katiil kay kiwa na kay atong ginunitan sa atong kamot mga katiil, tanawa so gitan-aon sa akong manghod nga manggupitay mga katiil nga gahi pa kay ulo ng akong pag-umangkon mga katiil. Tawa gahi kay ulo, bawo tag pugong, tawa okay tam nawa na siya. Basta ako mo gupit kay mga katiil libre kalo gina mo nang kung magpagupit mo sa kuha asa pa mo ana magupitan pa yung ulo napa mo libre kalo. Tanawa kita mo, grabe ka nindot mo gupit. Okay kayo nawa nindot kay ay nawa mo na gupit nga way hapin sa lawas katol kayo god sa ugma tagakan ka og mga pinutol na kuan balibo buhok nimo. So atong giilisdan og guide nga dako mga katiil para pangkuan sa iyang ulo babaw. Siya mga katiil ana si katiil nga magupit. Ayan tanawa, pero karon nagipatiwas ako manghod kay wala man ko ikapalit og kalo. Nang ipatiwas na to sa manghod para manindot pero gupit kay wala pa man ta ikapalit og kalo kay sa una man gud pag ako'y magupit libre kalo gyud mo na nga ipatiwas na sa manghod para dili ko makapalit og kalo kay tiwason na sa manghod don. Tawag dola katawaan ako kay wala na di nagkuha na kadimao. So tiwason na sa kumanghod para di ko kapalit og kalo. So kana lang salamat sa iyong suporta o palihog kong share. Salamat kay sa iyong pagtanaw sa akong mga video. Like and share and follow sa wa pa nakapalo.